Hala, sige. Sa di pa taong padasog litag ini mga pangutana, ato sang i-shout out ni si Paul Carbon diha sa Lourdes Cortes, Bohol. Ang balikon, shout out diha kay Paul Carbon diha sa Lourdes Cortes, Bohol. Karon, pinasahi ning nangutana karon kay nagpadahan na pod og video si Dalagan Earl Bantog. Shout out diha kay Dalagan Earl Bantog. Atong paminaw ning ijahang pangutana be. Soy, palihog og tubagan akong pangutana, soy. Palihog pud, soy. Bali pud ka, soy. Pagkamanagad, soy. Soy, kung si Iba o si Adan gitintal sa halas, soy, nya, asa ang halas man ron, soy. Pero og masakpan nimo, soy, kay dalon ako si Ivana Alawi diya sa Bohol, soy. Kay magpatintal mi sa halas, soy. Palihog, soy. Namukot mo si mong reaksyon, soy. Soy, paminaw ko sa'yo, ang tubagon yung pangutana. Sa akin, nakatawa mo ko, soy. Matay, ato anak. Katawa ko si mong reaksyon, soy. Ay, soy, tubagon ka na yung pangutana, soy, ha. Jawa, katawa mo mong ko. Tapos pakariyo, ha. Namukot ko si mong dagway, soy. Matay, katawa ka na, eh. Tesa, katawa sa tayo na, eh. Talaga. Kuan, soy. Paminaw, soy, kaya tubagon na yung pangutana, soy, ha. Nanubay kag saar ang bitin ron, soy. Hingin ang nahitabo, paminaw kay kang suginlan. Pag human og tintal sa bitin kang Adan og Iba, labi-labing ituka sa labong makagagahom sa bitin. Sa ijang kaitok, soy, ang bitin, ijang gisilutan, ijang gipikas. Mao nang nahitabo ron nga ang B naa sa mga baje, unsa ang tin naa na itong mga laki. 나달라 너무 졸라 기지는 알았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어